Okay, maadjong adlaw ninyong tanan. Welcome back to my channel. So for today's video is mga tag 3 different kind of seaweed sa magsugba po tag isda nga first time jud kong makatilaw aning isda. Di ba? So pag matanos ka buntago ni padulong dazon ko sa timog kanluran ng Bohol. Di ba? Isang oras pa namin biyahiin ang papuntas, di ba? Mo lagi di ko ganahan magtagalog jud. Namo gyud mag-request ko nga magtagalog kuno ko pero lahi ra jud ang Tagalog jud kay kailangan kasi akong sana di ko kay bug unsa ni nasa ang mind ron. Anyway, nadari ko sa tagbilaran karon so makita ninyo nga nako sa Dao Mercado. So makita nimo ana mo na siya ang ICM, mo na siya ang pinaka the biggest mall in Bohol. Di ba, biggest mall. Unsa karon mo na siya ang makita mo sa in front sa Dao Mercado nga dako jud siya og kanang space og parkingan. And then also makita jud mo ang establishment is very huge. Di ba mo nang daghan sa mamaligya are. So mo na siya ang entrance. So inig entrada nimo sa inig sud nimo daghan man siyang entrance good left, north, south, west. Mahinana mo nang entrance ana. Pero mo na siya ang pinaka main entrance niya. Mo sa lubong nimo dadyon ang karne. Yung syempre gangiit ko dadyon anak kay na mapalit kay ang mga suki mapalit og karne ma'am ko nga di sa jud ko magkarne karon kay Ginoo ko gakalingaw may karne sukat pag 25 hanto na bagong tuig. Nang karon nangita jud kog isda kay na mutiurok mata masigit ang karne ani. Unya karon wa mo koy nakitaan kay ang purpose man gud unta is alimango manggod kay gusto ko mag-alimango kay gimingaw na kog nilubihan. So may alimango kay siguro ba nakatog siguro ang alimango no. So seaweeds na lang ang gipalit. So daghan man og klase-klaseng seaweeds so nipalit kog lukot, guso og kanang lato. No, actually napay daghan pa jamong klaseng seaweeds nga available usay pero karon mo rin siya ang available. Unsa gusto ko kanang naapoy something nga sugba-sugba so nangita kog isda nga kanang rare kanang dili wa pa ko katilaw. So kani siya ang wa pa jud ko katilaw nga kaning naisungay nga gitawag daw ning sunghan. Kuya wa maramag ka ng Korean bitaw K-pop K-drama sunghon so karong order gipalit na to siya tag pilay kilo to tag 500 ang kilo Ginoo ko labing mahala unsa napay squid nay klase-klase mga isda at nga kapit nga blue bitaw nga kana makit-an bitaw mag snorkeling ka murag maong isda kay ga blue nay ga orange unsa pag human ana is ning palit pug kana mga sibuyas as usual kay ato ang buhaton karon is magsugbara so wala kay tay any kanang tawag anang very pressured nga klase nga dish so igor ako palit jud og kanang mga lamas-lamas nga pangsagol ato sa tuyo ug suka. And after ana is ning gawas ko kay mo palit ko og kanang uling. So ang kuano sa sud di ba kay merkado siya. Sa sud ana na ang mga gulayan, mga tawagan mga wet goods mga na sa outer ana is na ang mga handicraft, di ba? Unsa karon ni hapit pug ko aning mga sa tawag ani niza mga delicacy. Unsa tawag ani mga kainin ba, mga kakanin o mga nana ba? No sinimpalit ra pug ko ani og kanang puto bulanghoy kay syempre kutas buntag sa zoo baza ni no ni abot mi og mga alas 9, alas 10 kutas man pud sumadyo ning before ta mo abot sa atoa ini before ta mag-prepare sa ato ang akanon busog-busog puta gamay di pong pangalipong kay mura lagi na nga sanglitanan natong gadungaw og linaw giuhaw di ba mo na sanglitanan jud ni mama na kana bitong magluto ko sa mo ko nga magikutasan ko sa mo nay giingon nga imbis kay ako galuto gikutasan na nagkalipong-lipong naman hinuon di ba mo na nga gadungaw og linaw giuhaw so pag abot mo sa amoa syempre gigawas dano daan nagawang mga gipamalit igo ra jud ko duha ra jud ang gipalit jud to seafoods ra jud no tulo ka book seaweeds ug usa ka isda. So first natong buhaton nato ani is hugasan nato ang seaweeds kay syempre gikamot-kamot baza ni zanon zagi dagan sa we all know pag mudong gitag merkado di jud malikayan ang mga langaw kay naa jud na si Zajud basin man ganig sa amuan daghan yung langaw so syempre kani siya is naka open air man ni si Za so daghan yung mga langaw manungtong ana so as much as possible nga makaya nimo hugasan jud si Za so katong gusto okay ra man to sa hugasan pero to siya karidzo kay ato man puto siyang pabukawan so mawawa jud pura mga kuan ato nya kaning lato manggod og kaning lukot is ato jud siyang kanon nga raw o as in jud dili na ni siya lutuon igura jud na siyang hugasan so awa jud siyang gihugasan og taman kanapo kalima kaning lukot aw jud siyang kung makaya labhi ningon to mama aw na ra man ni sabunan di ba sa karon awa jud siyang murag kuso-kuso kay ang kuan magudan ang lukot kay murag tai bitaw na siya tai ba ni siya isda or ko I'm not really sure can you confirm below di ba so aw na siyang gikuso-kuso kay namo gyud mga bato nga gagmay nga nanapot ba nya inig kaon man gud mo sa lukot is na mga something particles man ang mas maayo jud nga mahinlo jud mo siya taman kay syempre tai ba dyan na gagawag tai no okay ba kung tai ba na siya unsa na siya as I know di ba kani man jud gusto og kaning lato klaro man jud nga dahon ni sa dagat pero kaning lukot gaduda pa jud kung unsa jud ning lukot tinai ba ni siya or tai di ba nya pag humana na ato pong lutoon ni atong napalit nga isda nga for the first time jud ko makatilaw ani kay kasagaran tamarong tuna ra jud to makaon ho no.
So kanis isda is grabe kabaga nga ang ihang outer part ba ang ihang panit no. So awra na siyang gisugbaan na unsa mo po ni siyang kasagarang isda nga makita ano kanang mga spear fishing kanang pamanaon bitaw siya. So na curious ko og sa nila sa aning ko nga lami siya nga first class daw to nga klase nga isda daw nga sugbaon. So syempre uto-uto man pud nga buyer no ug unsa poy ingon sa kuan sige palit na naman pud ta. Kaya karon naluto na atong sinugba igo na lang kung nag-prepare sa mga actually useless jud na imong sinugba ug wa kay laming tunluan jud kay syempre wa ba yun na masinan za mo no kay baga ba sa to za mo igo ra to siyang gi suksok nang asin atong iyang hasang. So ani na lang dyan na to daugon sa atong tunluan pinakadabes jud ning tuyo og suka o kinalamian jud ni sa jud labi na og kanang mahumo na jamo ang sibuyas og ang kamatis sa tuyo og suka na basin pag mo isud-an mo pagkaugma kinalamian promise I swear wa di ba unsa pa man na syempre gitawag na no amigo kay di man mahurot no dazog ka no so kung nga dong ring bike ari pa ni udto ya karon mo na atong na prepare katong kuano katong mga lukot lato igo ra jud no to siya gi sukaan ra jud itunlo ra jud mo tong lato sa suka katong lukot pud igo ra mo siya ihumo sa suka nga nay mga panakot unsa katong guso igo ra to siyang gilapuan niya maura na sila mga timplada jud pwede ra nag imong itunlo niya kanon da jud mo ng mga onata itadakimasu and that's it. This is Miss Cynthia. Kanin ko yung lato. Kanin dyan naman ang ate, ano eh. Pwede pa sa una. O awa sugod na sad ang sesyon. Nga kanhi-kanhi na po mga pang-istoryahan nani moingon og kanang nakadong na ka atong abod. Nakadong ka atong lasanga. Nakadong ka atong kakahuyana. Mo ni mga panghisdutan kami basta kami gani magkuzog magtapok o sa nas papa yan nani nga amigo ba kay silingan mo gud mo ni yang isa pong papa ug ang papa magbisper man sauna syempre mga silingan ra mo ilang ipang istorya ilang mga sa unang panahon nga muni ilang mga duaan ani sila magparus-us ani sila manggibitay sa ani pa mo sa mga inana mo mga pang-istorya kami minaw ra pud mi no so magkita na mga action ana nga mura nagaga Spider-Man ng mga kamot ana so klaro na dyan mag-usay mga gipang istoryahan. Sa mga kukurudo Padaplen Padaplen Tisoy. Ako ra ba kakaayo? Siya ang kurudot. Mama Paul. Mana? Pag-vlog mana? Pag-vlog mo. Panganta. Di siya na ho na. Si Botsokoy na ho na. Si Tisoy. Di mama asarag bunaw kay bunawan na ho. Dili na ba? Agay! Pagpudo, asarag ko an. Silheg kay bunawan o hindi magpudo. Pagsit! Parang mukachan Mukachan may pinakabiheg sa katanaan. Mukachan. Pag-vlog mo. Hi! Ako si Butsukoy. Ang awang tapad kay si Mama Paula. Hi! Ako si Mama Paula. So na, kisa man ang mo, ako si Mama Paula, akong anak si Butsukoy. O kani si Yuji, manghod ni Butsukoy. Yay! And kani si Tisoy, ang isang anak kasoy. O nya, di man makitaan si Mukachan. Pakit apo si Mukachan be? Si Mukachan. Muka. Ay, ako si Muka-chan. Ang introvert ng pamilya. Ako si Botsokoy, ang pinaka-OA. Si Tisoy. Botsokoy. Ako si Botsokoy. Nga murag corgi, nga murag Shiba dog. Nga murag ayina. Bots, murag ayina, bots.
Ano? Dagan, lumba ang mga chicken. La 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 la. Yoji! Grabe naman ang mga dog na ho. Lovey-lovey ang mga dog na ho. Oh, lovey-lovey Mama Paula. Mama Paula, botsi-botsi. Where's Bots? Tisoy. Mama Paula. Anak Pau. Yaji-chan. Grabe ka cute naman yung mga iro na ha. Ang Mama Paula. Mama Paula no ni. Mama Paula. Si Mama Pau. Si Tisoy. Lagi pang uhaw. Si Butsukoy na ho. Butsukoy na ho ne. Bots. Mura ra ba ka ayina, Bots? Mura ra ba kag ayina, tapos mura po kag corgi, tapos mura po og Shiba. Ni Mama Paula, liwat ni Mama Paula ni. Keng keng. I love my dogs. Tambukikoy ra ba ka? Ha? Tinawar ko ng ikog ni mo, oh.